Mga kapuso, patok karong Love Month ang paghatag og imported flowers ngadto sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Sa usa ka flower shop sa Davao City, ubay-ubay na kuno ang mga orders sa maong mga klase sa bulak nga sama sa China roses ug Ecuador roses. So sa atong mga kapuso din ha, nga buot nang muhatag sa ilahang mga palangga sa kinabuhi karong nagkaduol na gyud ang Valentine's Day, pwede na kanang makita sa mga stores dinhi sa Davao City. Nakatutok si Sheila Vergara Rubio. Matag Valentine's, pinakaunang mahuna-hunaan nga ihatag sa minahal sa kinabuhi ang bulak. Sa usa ka flower shop dinhi sa Davao, patukuno nga pilion ang mga imported flower nga sama sa China roses, Holland tulips ug Ecuador roses. Mapalit kini sa kantidad nga 1,000 ngadto sa 3,800 pesos depende sa gidaghanon ug klase sa arrangement. From February 10, 11, 12, kuha pa ni nagapabook kami. Pakuha muna kami ng mga orders para pag 14, for deliveries naman na siya. Tapos on the day ng February 14, ano na siya, yung iba, pick up na siya. Hinoon, halinon man gihapon ang local flowers sama sa roses, sunflower ug mga bouquet of chocolate, bouquet of bears ug bouquet of balloons. Sumala pa nga karon Valentine Week, adunay pagsaka sa presyo sa bulak apan minimal lamang. So atong local na single from 60 kung ordinary days, 130 na siya karon kay peak season man. Tapos daghan lagi musuti nga murag naga-take advantage mi dili kay ang kuan magud ang mga supplier grabe lang pagmahal sobra 50% usay 80% pa ilang increase. So mag-increase gid pud mi. Patok usab nga dugang sa ilang serbisyo ang pag-deliver nga dunay bayad depende sa gilayon. Kini aron masorpresa ang hatagan. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.